puno kayo ang atong kasing-kasing ug pagtuo sa Dios, ayuhon gayud kita niya. Mayong adlaw sa tanan, ako si Reverend Father Keith Lawrence Ermac, OSA, usa sa mga paring Agostinos nga anaa diri sa Cebu. Uban kita sa atong pagpamalandong sa pulong sa Dios. Sa pagdala sa upat ka tawo sa paralitiko ngadto kang Hesus, nakita ni Hesus ang ilang dakong pagtuo. Ang pag-ayo ni Hesus ngadto sa paralitiko nagasimbolo kini nga kung puno kayo ang atong kasing-kasing ug pagtuo sa Dios, ayuhon gayud kita niya. Busa moduol kita sa Dios nga puno sa makanunayong pagtuo.